Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, choose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Padayon kita sa pagbasa sa sulat pastoral sa atong Arsobispo Romulo Valles, niining atong The Church Speaks. Gitawag usab niya ang matag usa sa pag-ampo alang sa mga batan-on nga anaa sa mga seminaryo ug balay palambuan, nga samtang sila nangandam sa kinabuhi sa paghalad sa kaugalingon ug pag-alagad, nga ang ilang pagkahaduol ug halawom nga pagpakiglambigit kang Hesus mao ang tinubdan sa ilang inspirasyon sa ilang kusog ug kalipay. Og busa sa katapusan miingon siya, akitang tanan mga laiko, mga pari, mga konsagradong tao maghiusa sa pagpabilin diha kang Hesus. Uban ni Maria, imantala nato ang kaayo sa Ginoo ug maglipay kita diha sa Dios nga atong manluluwas. Hinaot nga kitang tanan mahimo mga alagad sa bag-ong ebanghelisasyon ngadto sa usag-usa. Aron usa ka adlaw ni ana, ang Dios sa katapusan matuod nga maanaa sa tanan ug kanatong tanan. Dinhi natapos ang sulat pastoral sa atong Arsobispo Romulo G. Valles, D.D. Daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrille, Tilinaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Tecandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Porita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretanya and family, Quilens Food House, PSST Bote Jong Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas P. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Bretanya and family, William and family, Adolfo and Malu Ato, Jess and Amelia Dizon, and Gus and Sophie. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Department of Agriculture, Regional Field Office 11, headed by the Director, Ricardo M. Oñate Jr. Thanksgiving intentions of Rodora Parcon, Rita Tanyo, and Jocelyn Bagro. Birthday intentions of Maridel Inanoria. Recovery and healing of Rudolfo Estera
Emil Sison, Ernie Evangelista, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Jose, Ludi Raagas, Erlinda T. Mansing, Claudio Montañez, Thelma, Marutas Montañez, Julio Juquino, Jermin Chu, and all members, benefactors, and cooperators of the Paulines RTV program. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kamig kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawa sa silagi kan sa sakit, ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas, aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong buntag. Ang labing mahinungdanong punto sa paghisgot ni Jesus sa punuan sa paras ug sa mga sanga niini, mao ang kahulugan nga lahom sa pagpahigiusa kang Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Niining alegorya, siya nagpadayag sa mainitong pagkahiduol ug personal nga relasyon ngadto sa iyang mga disipulos. Kinahanglan nga nagsandurot sila sa usag-usa tungod kay siya ang tinubdan ug buhing prinsipyo sa panaghiusa sulod sa tibuok organismo. Atong mahibaluan usab nga ang pagpabilin diha sa punuan ug aron magbumungahon, kinahanglan nagkahukugan sa pagkalambigit kanunay ngadto kaniya nga tuburan sa tanang kusog ug kinabuhi, kay siya ang dalan, kamatuuran ug kinabuhi. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Nathaniel S. Ibanez, OSB, St. Benedict's Monastery, Cogon, Digus City. Ang manganta mao ang Vox Christus Choral of Christ the Eucharistic King, Paris, Tagum City. Manindog ang tanan ug awiton nato karon ang pasiunang awit. Ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tay sigit, ang Ginoo labing hingpit. Daygunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw ug ulang adlaw. Tutugan ang gitara, ipalanom na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tutugan na ang gitara, ipalanom na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong nabanhawng Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mga igsuon aron maandam kitinin santo sa kasaulugan, atong hinulsulan atong mga sala, pangayoon ta sa Dios ang iyang pasaylo, gugma ug kusog. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, kanakalapas akong dakuuyang, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhat. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa na nga muyo ako kang Santa Maria katunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
Kaluyanon ta kita sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadunot ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga naghatag kanamo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak, tan-awa nga mapaanguron ang mga anak sa imong gugma. Ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan ug sa langit nga maoy among kabilin nga way kinutuban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug naninguha pagtipon sa mga tinun-an. Apan wala sila mutuo nga usa na siya katinun-an. Busa nangahadlok silang tanan kaniya. Unya, gitabangan siya ni Bernabe o gidala ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa kaisog ni Saulo pagwali sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco.
Busa mitipon si Saulo kanila, ug misuroy siya sa tibuok Jerusalem, nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti ug nakiglantugi usab siya sa mga Hudeyo nga Griego ug pinulungan. Apan, nangita silag paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod ni ini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea ug gipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo, ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. sa pundo sa imong lungsod. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod. Tumanon ko mga panaat, hatumangan kanila nga mahalukon sa Ginoo. Ang mapabsanon mo kaon hangtod mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo, magdayi kaniya. Magsadiya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod. Ungato kaniya mabuhi ang akong kalam. Ang akong mga anak magalagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat suginlanon tabahin sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan, nga wala pa matawo sa katarong nga iyang gipakita. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, kinahanglan nga matuod gayod ang atong gugma og dili sa pulong lamang. Ipakita ta kini sa mga maayong buhat. Niini mailan nato nga kita iya sa kamatuuran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios. Kung sudyaan kita sa atong konsensya, labaw pang musudya kanato ang Dios nga nasayod sa tanan. Busa ang mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kita nga moatubang sa Dios. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya, mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Kristo ug maghigugma ay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Espiritu ania kanato, pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mo'y tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kun magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini ug dauban. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa, ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gikaingon nga usa sa mga nindot kaayo nga kinaya sa Pilipino ang pagkamapahiyumon. Basta magtagbo na ginang mga mata, pakapindayon ng pahiyom, no?
Karon pa lang gani pagsulti nako pagtanan ko sa mga nawang pahiyom dayon mo. Unya tanawan ninyo mga tapad, pahiyom pod. Dunay gipagawas nga World Happiness Report niadtong March 14. Dinhi gitala nga sa mga around 200 ka mga nasod, ang Pilipinas ika-71st sa world's happiest country. Ika-71st ta. Imagine sa 200 kapin o around 200 nga mga nasod. Dili pud basta-basta, no? Muna miingon sila ba sa mga Pilipino, mga malipayon nga mga tao. Tinuod? Basta Pilipino, mapahiyumon gayod, no? Ugani naiuban na kanang tungod ining pahiyom ang mga dili maayong relasyon usahay magkauli, no? Doon ako'y nadunggan ka istorya mahitungod sa duha ka man naghigala nga nagkabikil. Unya nagbikil sila, naglalis. Nga human silang lalis, automatic wala magtingganay, anak man ng Pilipino, no? And then later on, naapil sila sa grupo, nag-inistoryahan ay, nag-discussan, unya kining duha nagtagbo ilang mga mata. Unya nagpahiyumay. Yun yung isa nga, di ba nag-away man ta? Ano smile man kunin mo? Nagkauli ay ang ilahang dili maayong relasyon tungod lamang sa pahiyom. Apag gikaingon usab nga sa mga Pilipino kuno, oo mapahiyomon apan luyo niining maong pahiyom kining gabundo o gabukid nga mga problema sa kinabuhi, no? Dunay usa ka babae minyo kini siya. Unya one time nagbaklay sa kini bayhana mapahiyomon, komedyante, malipayon nga pagkababay. Unya nagbaklay sa kaisa, one time isa ka adlaw ni ana nasugatan niya ang pag-umangkon. Yun yung pag-umangkon, anti asa man kamo adto niya with all the pahiyom ingon siya nga nakuy adtuon sa unahan. Pagka next day, ang iyang bana ni adto sa balay sa atong pag-umangkon ang utana, nakabantay ka sa imong anti. Ingon pud tong pag-umangkon nga kagahapon raman to angkol. Padulong daw siya sa ibabaw. Yun pud ang angkol nga basig tuas among bukid kay nam say umahan. Adto silang umahan. Pag-abot sa umahan dunay payag. Unya ang pultahan sa payag dili kaayo sirado kanang medyo naabli gamay. Gitawag niya iyang asawa. Pagtawag niya walay tingog. Ingon una siya kay doon naman siya kanang mga saging bitaw nga tinuba. Nga gibutang sulod sa payag. Magbitbit kong saging pauli sa lungsod. Di sulod siya sa iyang payag. Pag abli sa pultahan nakurat siya. Ang iyang asawa nga malipayon, mapahiyumon, malipayon nga babae na adidto wa nay kinabuhi. Naghunos sa iyang kaugalingong kinabuhi. Dito pa hibalaan nga grabe daing dakuas problema. Dako kay utang. Pating hilak siyang bana, laki putong pang utangan, no? Kay once kay sa iyang pagkawala, impas punta ng utang. Luyo sa iyahang pagkamapahiyumon, yung pagkamalipayon, ang gabundo nga mga problema sa kinabuhi. Tanaw ko ninyo karon with all the smiles, with all the pahiyom. Ang tanata, luyo niya ng inyong mga smiles. Luyo niya ng inyong mga pahiyom. Doon na ba mo yung mga problemang ipang bit-bit sa inyong mga abaga? Doon na ba mo yung mga pressure sa kinabuhi, no? Mga tension, kana bitong diha sa pamilya, diha sa katilingban, diha sa trabahuan, unsa man ang imuhang problema, unsa man ang nakapag-uuli mo kanunay matag adlaw, nakahatag nimo kabalaka, kanang nakabugat sa imong kinabuhi. Yeah, given this as a backdrop, kung tanaw na to itong kinabuhi, halos kitang tanan dinhi or kadaghanan ka nato, nangandoy mang gyud og kalipay, no? Nangandoy nga magmalinawon ang kinabuhi. Nangandoy ka ng kinabuhi nga walay problema unta, no? Kanang pressure-free, problem-free nga kinabuhi. Amen? Amen. Nindot ang atong ebanghelyo karong adlaw mga igsoon. No? Si Kristo diha sa atong ebanghelyo nagpadayag o nagpadayag sa iyahang handom usab, no? Alang sa matag usa kanato nga oo,
kada usa kanato nangandoy nga magmalipayon, magmalinawon, apan wala di ay kita mag-inusara sa paghandom niini. Tungod kay ang atong Ginoo mismo diha sa atong ebanghelyo nagpadayag nga buot usab siya nga ikaw kanang imong katapad o matag usa kanato dinhi makasinati ni anang tinuod nga kinabuhi nga malipayon, kinabuhi nga malinawon. Muna iyang pangandoy pod alang kanimo, pangandoy niya alang kanako, pangandoy alang sa matag usa kanato dinhi nga magkinabuhi kita ning kalibutan nga malinawon nga kinabuhi. Sa unsang paagi, doon na siya gihanyag nga formula, no? Aron atong mapuy-an ang kinabuhi nga tinuod nga malipayon, tinuod nga malinawon unsa man. Namatud niya, ako ang punuan, kamo ang sanga. Pabilin kamo kanako isip inyong punuan, aron makabaton kamo og kinabuhi nga mabungahon. Atong i-shortcut, bisag walay mabungahon, makabaton kamo og kinabuhi. Kay once i-cut off ninyo, uputlo ninyo yung kaugalingon, palayo ka nako, wad-an kamong kinabuhi. Basic nga formula. Mauro gina yung gihanyag nga formula sa atua. No? Magpabilin kita diha kaniya, o makabaton kita kinabuhi. O kining kinabuhi ay gisugutan sa itong Ginoong Jesucristo, kinabuhi nga malinawon. Kinabuhi nga malipayon. Apan wala pasabot nga kinabuhi nga problem-free na. Kinabuhi nga kanang tension-free. Kinabuhi nga kanang pressure-free. No? Wala nagpasabot ni ana. No? Gonig giingon niya dinhi, ang mga sangang magpabilin kanako, pulungan pa sa amahan, aron magmabungahon pakinig maayo. Kung ato kiniilit sa itong kinabuhi, dunay mga kasakit gihapon nga maagian. Pero, ang nakadindot, dunay kinabuhi. Luyo sa kasakit, luyo sa problema, luyo sa mga kabalaka, dunay kinabuhi. Dunay kalinaw diha sa kasing-kasing. Unsaon nato nga pangutana, unsaon nato pagpabilin dinha kang Kristo isip atong punuan. Sa may mga balaod sa Ginoo, simple ramang kaayo, no? 10 Commandments. Gi-summarize ni Kristo diha sa duha, o kung atong tan-awon, lutaw kay isa ka pulong, gugma. O ang atong ikaduhang pagbasa, naghisgot mahitungod niini. Gugma nga tininuod, gugma nga dili peke, no? Gugma nga dili tonto, gugma nga kanunay naghuna-huna sa kaayuhan sa uban, nagsakripisyo sa personal interest tungod og alang sa kaayuhan sa uban. Pagsunod sa balaod, nakinumdum ko sa usa ka kasal, ang lalaki dili Katoliko, ang babae Katoliko, pero sa Katoliko sila nagpakasal. During sa reception, gipaistorya ang amahan sa lalaki niya. Foreigner man kining maong amahan. Sa dili lang daw siya musulti og kanang taas-taas, brief lang gid daw kaayo. Pahinumdom sa iyahang anak ug sa iyahang umagad. Ingon siya, just be faithful to the 10 Commandments and everything will be well. Mura iyang pulong. Just be faithful to the 10 Commandments and everything will be well. Pahinumdom ka nato sa ato ang ikaduhang pagbasa. Be faithful to the commandments of the Lord. Pangutana, kabalo pa ba taon sa mga sugo sa Ginoo? Katong sugo ni Kristo nga gisummarize into 2, dali ra man kaay, no? Love God, then love your neighbor. Pero kung atong i-detalye pag yun, katong 10 Commandments, kasagaran sa ato, makihinumdum niini, katong na lang mga presko pa kaayo sa religion classes or sa katikisa mga classes. Apan ko atong suknaw sa atong kaugalingon, familiar pa ba kita niining mga sugo sa atong langitnong amahan? How can we be faithful to His commandments kung kita mismo wala na familiar niini, no? Kaganiha sa among conversation dito sa likod, dunay na-mention nga kaning gikubalan nga konsiyensya, kaning galost conscience. Kana bitawng oo, nakabalo sa ta sa mga sugo sa Ginoo, apan sa pagbalik-balik og buhat sa sala, murag naanad naghimo sa maong sala. Unya dili na sa mahimong sala, no? Pag-abot sa panahon nga mag-suffer, mag-antos, makarealize mali man ang gihimo. Magmahay-mahay. Nya pag-abot sa panahon nga ma-okay na pod, padayon na pakasala na pod, no? Kanang nakubalan nga konsiyensya.
Nga mo'y usay makababag sa atua pag-identify unsay tama, unsay dili. Fidelity to the commandments of the Lord, no? Unang pahinumdum kanato aron kita magpabilin diha sa sanga, sa punuan, isip kita mga sanga. Ikaduha, atong unang pagbasa naghisgot og pagkamahadlukon diha sa Ginoo. Kana bitawng maglihok tanin kalibutan nga dunay kahadlok sa Dios, dili tungod kay nahadlok tang kasilutan ta niya. Kundi naglihok tanin kalibutan na dunay kahadlok sa Dios, nahadlok ta nga makasala tungod kay di nako gusto personally nga pasakitan ang Dios nga nagmahal kanako sa hilabihan. Ang pagbaton og kahadlok sa Dios, kining kahadlok nga mahadlok ka nga masakitan siya, nahadlok ka nga muhilak siya tungod kay nasayop ka. No? Sama gud na sa kanang kanabitawng love ka ini mo ang tao nga kung pwede di ka masayop sa iyang atubangan tungod kay di mo siya gustong mutulo ang iyang luha, di mo siya gusto nga maguul ang iyang adlaw, gusto nimo nga malipayon lamang sa kanunay. Ingon ani usab unta ang atong kinaiya, makabaton kita nining kinaiya nga pagkamahadlukon sa Ginoo. Kung naduna kita niini, mas mahimo tang faithful diha sa iyang mga kasuguan. Ug mas mahimo tang faithful sa iyang kasuguan, mas mahimo tang kanunay nga nakadikit sa punuan. Wala naputol gikan sa punuan. Ug tungod niini, kanunay makasinati kita niining gitawag ni Kristo nga kinabuhi. Nga bisan tuod dunay mga problema, grabing unos nga mihampas sa kinabuhi apan ang atong kahiladman pabilin nga nagmalinawon, pabilin nga nagmalipayon tungod kay kanunay tang nakadikit diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong salmo nindot usab kaayo, daygon ko ikaw Ginoo sa atubangan sa imong lungsod. Kanang pagkamaisugon sa pagpuyo sa pagtuo, atubangan sa kadaghanan. No, daghan ang mga tao karon bitaw kanang ikaulaw ng ilahang pagka-Kristiyano, musulod og kani mga fast food, mga restaurants, di nagali haros manguros kay kanang mangaon di na manguros kay maulo no paggamay pa jud krus no. Kanang itago pa gyud nang nguros no. Kay ikaulaw na daghan ang mga inana karon no nga one time no diri sa katong wala pa nasunog ning usa ka mall ning sulod ko tapos doon na mag-isala Angelus. Pag Angelus siyempre, hunong ta. Naiuban yung murag maulaw, padayag lakaw. O padayag lihok. Pero ang uban matakda na pod, kinauban kasagaran, ang hunong naman. Nga, doon ay usa ka pari, nga misulod siya sa mall, ni mo ang mall, tapos giinan siya sa security guard. Kay foreigner man. Siya nga, hello sir, good afternoon sir. Excuse me, I am a priest of Jesus Christ. Yung ipakita, no? Kanang maisugon ta nga mo saksi sa ato ang pagtuo, atubangan sa kadaghanan. No? Daygon ko ikaw, Ginoo, atubangan sa imong lungsod. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha kauban sa imong lungsod. O kaning pagkamadaygonon sa Ginoo, diha sa lingwahe sa Biblia, nagpasabot nga ikaw nagmasunuron sa iyang mga kasuguan. Gikan pagmata sa buntag hangtod pagtulog sa gabi Gikan pagbangon nimo, ya detalye sa imong kinabuhi sa imong adlaw, naningkamot ka nga mosunod sa iyahang kasuguan. Muunang tawo nga nagdaig sa Ginoo sa iyang kinabuhi at tubangan sa iyang lungsod. Ang giyon atong giyong kaganina mas dali ni siya kun dunay tay kahadlok diha sa Ginoo ug mas dali ug tungod niini mas madali ang pagka-faithful diha sa iyang commandments ug niini mas magpabilin kita nga nakadikit diha sa punuan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Dali ra kay kining litukon mga igsuon kung tanaw nato diha sa detalye itong kinabuhi kung nanata sa kanang ordinaryo natong paglihok-lihok sa matag adlaw lisod na kay kining sundon no. Atong tendency is to take revenge kung awayon ta. Kung doon na manggaling mandaot nato, ang tendency nato kay mubalos. Pero ang tao nga nagmasunuron sa mga pulong sa Dios, sa kasuguan sa Dios, mas mapasinsyahon, mas masinabuton, unya mas mapasayloon. Nga bisag unsa pa na bisag gitamakan na ng iyang katungod, iyang digdigda din ha, anaagi hapon kani ang pagpasaylo, no? Huwag ang pag-ampo alang sa mga naghatag kaniyag problema sa kinabuhi. At uning tistingan, no?
Kaning mong formula, nindot kaayo, no? Muna sa mga wala pa kasuway ni ini, matud pa sa pinulungan sa Sugbo, no? Sa mga wala pa kasuway, panuway mo. Sa wala pa ka-testing, testingin ninyo, no? Sa wala pa kasulay, sulayin ninyo. Kay, aron masinati po ninyo, unsa katinuod din atong gisgutan din, no? O ginawat pa untang kining tanan, maghatag ka natong kalinaw, dili lamang sa atong pamilya, sa kaugalingon, kung dili diha sa ato ang lungsod, diha sa atong katilingban, o labaw sa tanan, magdala kini ka nato didto sa gingharian sa atong langitong Amahan. Ang Ginoo magapanalangin ka nato. Palihog manindog, ipadayag nato karon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugto. Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa tubo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, gikunsad sa mga binatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya ng paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing walay. Si Jesus nagpasalig kanato nga makapangayo kitag bisan unsa ug badawat nato kini kun magpabilin kita diha kaniya. Puno sa pagsalig kita moingon. Ipabilin kami diha kanimo, Ginoo. Ipabilin kami diha kanimo, Ginoo. Nga ang tanang magtutuo, mga relihiyoso, kaparian ug mga obispo, hugot unta nga mahiusa diha sa bikaryo ni Kristo, si San Francisco atong Santo Papa, ilabi na ni ining tuig sa mga kleriko o konsagradong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ipabilin kami diha kanimo, Ginoo. Nga magkahiusa unta ang mga namunuan sa gobyerno ug nangatungdanan sa panggamhanan alang sa tunhay nga kalambuan sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pabilin kami diha kanimo, Ginoo. Nga dili unta mahimulag kanato ang atong mga igsuong kabos, ug kita dili mahimulag kanila nga mga dagway ug presensya ni Kristo sa atong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ipabilin kami diha kanimo, Ginoo. Nga kanunay kitang magpabilin kang Kristo, ang punuan sa paras, ug mabangahon kitang iyang mga sanga, pinaagi sa atong mga Kristohanong buhat. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ipabilin kami diha kanimo, Ginoo. Alang sa mga sakop sa Department of Agriculture, Regional Field Office 11, nga mapuno sa grasya ug motubo sa kaalam, kahibalo ug grasya, aron mudaghan ang motuo sa Dios nung kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ipabilin kami diha kanimo, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon, ilabi na ang mga benefactors, sponsors, o cooperators sa apostolado sa mass media. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ipabilin kami diha kanimo, Ginoo. Langitong Amahan, ikaw ang tigatiman sa punuan sa paras. Ayaw kami putla, hinunua puluunga, aron kami mamungagdaghan diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Gawin ito bilang tanda
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa inyong mga kamo. Alang sa pagdayeg paghinaya sa iyang ngalan. Alang sa kapaspasanan dito sa iyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga nakaambit kami sa kinabuhi sa usa og labaw nga Dios, pinaagi sa talahurong pagbinayluay niining sakripisyo sa Eucharistia. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran. Magpuyo unta kami kinabuhi, subay sa kahibalo sa maong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong ahatong Dios. Arayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang matarong gayud magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayud kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini upang inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ay namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik sa katapusang adlaw. Aron
aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo ug ni George among mga obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panaghuay. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose yang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mag-aampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilot sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo man ang gihalian ang kahumugang Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kung tinapagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ipakita at ang timaan sa ito panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nagawagtam sa mga sala sa kalibutan.
nobis pacem, dona nobis pacem. Mga igsuon, sudunga ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, gitapit dinhin ining iyang bangkete. Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, ug himua nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Narangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dadaan kalinaw gugma ni Kristo. Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. Sa Iglesia Katolika, mauang katilingban, sa mga binunyagan nga tanan, namiila sa Santo Papa sa Roma, namiilis kang Jesu Kristo, sa pagmando din sa yuta.